Maayong hapon, mga igsuon, welcome to Aswan in Egypt. Naa nami sa south sa Egypt. In fact, nasulod nami sa continent sa Africa. Duol nami sa Sudan. Ako wala na ko nag-expect nga naapay katoliko nga simbahan dinhing dapita. Given the fact nga diring dapita 99% Islam. Pero na-surprise me kay paglabay na mo gabi paingon sa market, na ay katoliko nga simbahan nga gidala sa mga combo ni missionaries. So nananghid na lang mi nga magmisa mi pagkaugma. Karon, nigawas ang Italiano nga pari ug miingon siya, the church is busy right now kay gihulman sa mga Coptic Orthodox Christians kay wala sila'y simbahan. Dito gikumot akong kasing-kasing kahilakon kay ko. Kay nakaingon ko, may pa sila. And for your information, kining Coptic Orthodox, dili ni Katoliko. Wala gani sila nag-ila ni Pope Francis as head of the church. Naa sila'y kaugalingon nga patriarch. Anyat, gipahulman kay wala sila'y simbahan aron makaampo sila. Dito ko natandog. Kay subo pa malandungon sa Pilipinas, kusog kaayo ang division among religious beliefs. Dagan paganing mo ingon, nakabot na namo ang kaluwasan, apil namo aron maluwas pug ka. It's like saying kami ray maluwas tungod kay nagtuo mi kang Kristo. In fact, ako na-feel nako na when pagkabalo nila nga pari ko, wala ko nila tagda. Ako ni tagad ko, pero wala ko tagda simply because pari ko nga Katoliko, dayon sila lahi ilang sekta. Mga igsuon, why? Kini pagyugiingon sa among tour guide nga Egyptian Orthodox Christian, dili siya Katoliko. Ingon siya, it's like going to Manila. Either you ride by bus or train or plane or ship. Our destination, Manila. So, here in Egypt, we do not fight against each other. Whether Christian, Muslim, Orthodox, we share churches because we are brothers and sisters and we belong to one God. Mga sekta o mga relihiyon diya sa Pilipinas, pwede ato ng pamalandungan. God bless.